Unya mo tuo ka nga imong lolo gikan sa unggoy. Tuo ko. Unya mo tuo ka nga imong lolo unggoy. Di ko. Mo tuo man ka ang tao gikan sa unggoy. Oh. O tan-on ti ka imong lolo unggoy. Oh. Na imong lolo unggoy day. Unggoy kuno lolo ni Kajin mga kayat. Nalimot ko. Bitaw mga kayat ingon sila ang tao kuno nagikan kuno sa unggoy be. Unggoy, Oh. angkat ka sila. Matod sa siyensya o sa mga scientist, ang tao nagikan sa unggoy. Pero Unggoy. matod sa Biblia, ang tao nagikan sa kamot sa Dios, gibuhat sa Gamot Dios. nga nang. Unsay asay imong tuhuan? Kanang nagikan sa unggoy o gibuhat sa kamot sa Dios? Ang tao. Ibuhat sa kamo sa Diyos. Nga naman. Di day nagikan sa unggoy. Libog kayo. Oh, libog ni Kajin kaya ingon sila ang tao kuno nagikan sa unggoy. Pero napoy nag-ingon nga ang tao gibuhat sa kamot sa Dios. Ikaw asa man ka motuo? Ang tao gibuhat sa kamot sa Dios o nagikan sa unggoy? Naglibog lagi ko. Libog na ni Kajin kaya sa tinuod lang ang tao ingon sila nagikan kuno sa unggoy. Pero sa ako lang opinion bi ang tao wa magikan sa unggoy. Kay kung moingon ka ang tao nagikan pa sa unggoy, makakita ang tatag tao ron nga nay ikog murag unggoy. Wa magita-kitag tao naglakaw sa karsada nga nay ikog ang lubot. Murag unggoy. Wa magita-kita. Kay ingon man sila nga ang tao kuno matod pa sa siyensya ang tao kuno nagikan kuno sa unggoy. Pero magtan-aw ta sa karsada. Magtan-aw ta bisag asa matod tag syudad wa magita-kitag tao nga nay ikog ang lubot. Murag unggoy. Ano? Wala kita-kita. Kung tinuod pa na nga ang tao nagikan sa unggoy, makakita ang tatag tao nga maglakaw nga nay ikog. Oh, nawala Ang iyang man kita. Nag-evolve na siya ang iyang naong mura nagtao pero ang iyang luyo na gyapon ikog kay mura gyapon unggoy. Kay nagikan ka na sa unggoy, wa kita kitag tao bisag usa ka buok wa ko kitag tao nga nay ikog ang luyo. Nay ikog lubot. Uy, ikog. Puro di mga tao na. Oh. Mo na nga sa ako lang opinion, di ko motuo nga ang tao nagikan sa unggoy. O sa ako lang opinion, ang tao tinuod nga nagikan sa kamot sa Dios. Ang gano pa. Okay, ang nagbuhat sa tao ang Dios man. Kung ang tao nagikan sa unggoy, sa ato pa ang tao nahimong tao gumikan sa unggoy. Murag ang kitang tao, murag tag dimugna ra tungod sa unggoy. Murag ingon ana na siya nga ang tao namugna ra, kitang tao namugna ra gumikan sa unggoy. Kay kita nagikan ta sa unggoy. Nya ang pangutana ron, kinsa may nagmugna sa unggoy? Wala ko gibaw lagi. Nabuhay. Mao na sa akong opinion mga kiyat, ang tao gimugna gyud sa kamot sa Dios. Tanang Kay mga animals. tanang mga hayop, tanang mga butang nagikan man sa kamot sa Dios. Ang gano. Mao na nga ang nagbuhat sa tanang mga butang o sa tao ang kamot sa Dios. Kay ang kinaunhang tao nga gibuhat sa Dios si Adan man og si Eva. Yan, isanay man to si Adan og si Eva. Mo to nga nidaghan mayo ang mga tao, ni katap ang mga tao sa tibuok kalibutan. Mo to nga ang tao nagikan sa kamot sa Dios. Kay si Adan og si Eva binuhat man sa kamot sa Dios, minukna man sa kamot sa Dios niya. Ni sanay sila, ni mo to ang tao ni katap sa tibuok kalibutan mo nang nidaghan may ang tao. Kay kung ang tao nagikan sa unggoy, ang unggoy may mudaghan dili ang tao kay nagikan ta sa unggoy ni ang unggoy ta may daghan kay ron dili ang tao. Ano? Mag-anana tao. Bitaw makiat sa ako lang opinion na siya ang tao nagikan jud sa kamot sa Dios. Gano ba? Oh, ikaw be. Ang tao diin man nagikan. Chicken sa unggoy. Nagikan jud kuno sa unggoy. Ni Kajin supak ni Kajin ako kay ako ang opinion ang tao nagikan mas kamot sa Dios. Iya kay ang tao kuno nagikan sa unggoy. Tanawa ko na yung nose camera. Murag unggoy. Unya kung nagustuhan ninyo mong mga video mga kiyat, please like, please share, and please subscribe sa among YouTube channel Probinsyanong Kiyat. Thank you. Mwah.